Sagad sa habitat o yapunan na puyan sa mga langgam ang kakahuyan yun. Apang kining mga langgam wa mamuyo sa kakahuyan kundi sulod mismo sa usa ka panimay. Kung asa kini makitaan ato kining sayran, pinaagi ni ining report. Matag hapon, inguni ini ang sitwasyon sa barangay poblasyon sa lungsod sa Barili. May mga langgam nga itom og kulor ug gitawag nila og sayaw nga magtapok kun padung na mugabii. Makita kining maglupad-lupad gawa sa usa ka ancestral house sa pamilyang Panyares. Apan sud ni ining maong karaang panimay, dili lang ang miyembro sa maong pamilya ang namuyo, kundi kuyog na nila ang dibuan sa maong matang sa langgam. Nagbay na kini og naghimo og mga sag sa silong ug gipasagda na lang sa mga tagduma. Maluoy masad ni God, sa laing shelter. Sa slab puyo. Sa una lahi man ilang gipuy-an sa una. Sa una na sila sa simbahan. Mula lang siya og pet na lang namo, mula siya kauban sa balay. Apan dili lang sa maong ancestral house makitaan ang maong matang sa langgam kay anaa-usab kini sa panimay ni Edgar Concepcion. Wa na usab sila'y plano nga papahawaon kini og istorya-istorya sa uban nga daw nagdala kini og swerte. Nagganahan ko sa langgam tanaw. Kuan manggod kanang dili man sila kuan ba idlas. Ako lang nang kuhaon akong doaan. Nya mobalik ra pud sila lupad. Sa maong dapit, anaa ang simbahan nga gikatahong gipuy-an usab sa daghan kaayong mga sayaw kaniadto. Apan karon, makita na ang mga screen o ali sa palibot sa simbahan. Kay hugaw man kayo magsige magpanglimpyo kay ang ceiling, ang mga floor, ang mga tao nga mga nimba kurigan diri sa puy-an jud og mga langgam. Labi nagdaghang mga holes nga ilang ka get through. Uban ni Lian Singkulan ug Marlon Melgazo, Cecil Kibod Castro, Balitang Bisdak.